Mauni ang explanations. Kung maghisgot tag passive structure, ang atong tan-awon ang porma dayon sa verb. In given sentence, ang verb ani have described usa ka active form, meaning ang subject mao'y ning buhat sa action nga gipasabot sa describe nga verb. They have described. Ang they ang nibuhat sa pag-describe. Usa kini ka simple nga present perfect tense. Kung himuong passive ang simple nga present perfect tense, ang verb form mahimong ing-ani. Has or have, sundan og been, dayon past participle, parehas sa described. Agdo nato ang subject sa passive verb kung singular ba or plural para maka-decide tag has